Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon aniya kita atubangan sa larawan sa atong inahan sa kanunayng panabang aron pagdayo pagpasalamat sa Dios atong Amahan tungod sa grasya sa iyang gihatag kanato pinaagi sa pangaliya ni Maria. Sa makausa pa atong hangyon ang atong inahan sa pagampo alang kanato. O inahan sa kanunayng panabang tan-awa kami imong mga anak. Among himaya nga kami imong mga anak, o kalipay namo ang pagtawag kanimo nga among inahan. Apan daghan pa kayo kami og kulang, busa midangop kami kanimo among inahan. Andam ikaw kanunay sa pagdawat bisan unsay among kahimtang karon, aron pagdasig ka namo sa pagdugang pagpaningkamot sa pagkamaayo. Bisan pa sa tanang mga pagtintal o sa among kahuyang, sa among pagtanaw sa imong larawan, nahinumdum kami sa imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Nahiagom ka sa daghang mga krus ug mga pagsulay. Apan naantigo ka sa pagsagubang kanila. May pagtuo ka o pagsalig sa Dios. Nagsalig ka sa iyang mahigugmaon ug amahanon nga kaayo. Tabangi kami sa pagsunod kanimo. Nahiagom usab kami sa mga pagsulay o kagulanan. Sa makadaghan naguol kami og nalibog. Tagaay kami sa kaisog, liguna ang among pagtuo. Tabangi kami sa pagpadayon sa dugang pagpaningkamot, sa higayon nga kawad-an kami sa paglaom. Sa imong pagbarog sa tilan sa krus, nalibog og naglisod ka sa pagsabot. Ngano nga mitugot man ang Dios, nga ang iyang anak nagantos sa ingon nga kasakit. Apan bisan pa niana, wala gayud ikaw kawad-i sa pagtuo. Tabangi kami nga makakaton gikan sa imong panig-ingnan, sa pagharong sa mga pagsulay, uban sa paglaom o pagsalig sa Dios. Usahay mahigugmaong inahan, hilabihan ang among kaguol tungod sa among mga suliran. Mao nga nahikalimot na lamang kami sa Dios ug sa mga kinahanglanon sa uban. Buot kami nga mahisama kanimo. Nahikalimot ka sa imong kaugalingon ug sa imong mga suliran. Diha sa pagkakita nimo sa uban nga nagkinahanglan. Tabangi kami sa paghinumdum nga ang mga kaguol ug mga kasakit sa uban usahan mas dagko pa kaysa amoa. Busa Maria among inahan, bisan nagaampo kami kanimo alang sa mga lain-lain namong mga tuyo, among giapil silang tanan nga imong mga anak. Nga nanginahanglan ang mga masikiton o himalatyon, ang mga gimingaw o naguol, ang mga kabus o mga linupigan. Sa usa ka pulong ang tanan nga nagkinahanglan sa imong kanunayng panabang. Amen. Katilingbanong pagampo, inahan namo sa kanunayng panabang, kaming imong mga anak nagsangpit kanimo. Inahan tabangi kami kanunay, aron sa kanunay imo kaming lamdagan. Inahan tabangi kami sa kanunay, aron madasi kami sa panahon sa among kalisdanan. Inahan tabangi kami sa kanunay, aron makita namo unsay gipasabot sa mga kalipay ug mga kasakit sa kinabuhi. Inahan tabangi kami kanunay, aron ang among pagsalig sa Dios makadasig ubad usab sa uban. Inahan tabangi kami kanunay, sa panahon nga maglisod kami paghukom unsay among buhaton. Inahan tabangi kami kanunay, kung pangayuan kami sakripisyo alang sa kaayuan sa uban. Inahan tabangi kami kanunay, kung may makapahiubos ka namo og matintal kami sa pagpanimalos. Inahan tabangi kami kanunay, sa panahon nga dunay masakit sa among banay. Inahan tabangi kami kanunay, sa among kaguol tungod sa kawadon. Inahan tabangi kami kanunay, kung saypon kami pagsabot sa mga tao nga among gigugma. Inahan tabangi kami kanunay, sa pagtabang namo sa mga batanon aron mosalig sa ilang kaugalingon ug aron mahimo silang mga tao nga responsable. Inahan tabangi kami kanunay, sa panahon sa pagpatalinghog kung ang Dios magtawag kanamo sa pagkapari o pagkarelihiyoso. Inahan tabangi kami kanunay, sa among pagpili sa mga lingaw-lingaw o lulinghayaw. Inahan tabangi kami kanunay,
Aron sa among pagaginikanan makakaton kami sa pagsabot sa among mga nagtubo nga mga anak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga magtutudlo madasi kanunay diha sa pagiya sa ilang mga tinun-an. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mga tinun-an magpakita og pagmahal kanila nga nagsakripisyo alang sa ilang edukasyon. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami mudangop sa mga drugs o ilimnon alang sa paglingkawas sa mga suliran sa kinabuhi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron sa among pagpaningkamo sa pagpanginabuhi gamito namo kanunay ang mataro nga paagi. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami maulipon sa kahakog alang sa gahong bahan di og dungog. Inahan tabangi kami kanunay. Aron among ikapasigarbo kanunay ang maayo pagtuman sa among trabaho. Inahan tabangi kami kanunay. Aron ang mamumuo tagaan sa husto nga suhol tungod sa husto nga buhat. Inahan tabangay kami kanunay. Aron dili kami pinaagi sa pagtabang kanunay sa uban o pinaagi sa mga ahensya sa pahulam, makadaot kanila pinaagi sa dili makiangayong interes o tubo. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magbabag sa katarong pinaagi sa suborna o panumpa sa bakak. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili lamang ang among kaugalingong kaayuhan, ang among hunahunaon diha sa among pag-alagad sa katilingban. Inahan tabangi kami kanunay. Aron hunahunaon namo kanunay ang katahom sa among yutang natawhan ug ang kaayo sa among lungsod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron buhaton namo kutob sa mahimo ang pagpatunay sa hustisya o kalinaw dinhi sa among nasod. Inahan tabangi kami kanunay. Aron dili kami magpalabig ka mapahitason hangtod sa paghunahuna nga makahimo na kami bisan walay Dios ni relihiyon. Inahan tabangi kami kanunay. Kung ang among mga minahal tawgon na ngadto sa puloy-anan sa langitong Amahan. Inahan tabangi kami kanunay. Sa among pag-ampo nga ang among mga minahal nga nangamatay makaambit unta sa hingpit nga kalipay sa pagkabanaw ni Kristo. Inahan tabangi kami kanunay. Alang sa nakalinlain namong mga tuyo labi na kadtong ipadala karong adlaw. Inahan tabangi kami kanunay. Tanan Santa Maria nagatabang ka kanunay sa tanan nga nanginahanglan. Naglipay ka sa mga naguol, nagdasi ka sa nawadan sa paglaom, o nagtabang kanila aron magpuyog maayong kinabuhi nga Kristohanon. Ubani kami karon sa among pagpangayo sa Amahan aron tultulan o gagakon kami niya. Pagampo sa pasalamat. O inan sa kanunay panabang kuyog kami kanimo uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing aron pagpasalamat sa Dios tungod sa tanang mga kaayuhan nga iyang gibuhat alang kanamo. O Dios among magbubuhat, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kinabuhi ug tungod sa mga gasa sa kinaiya, ang among mga balatian ug mga galamhan, ang among mga kahibalo ug mga kaantiguhan. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong pagbuhat kanamo, sa imong larawan o kasamahan, o tungod sa imong paghatag kanamo niining kalibutan aron among gamiton o ugmaron, aron among panalipdan o atimanon. Bisan pa sa among mga kapakyasan, nagapadayon ka sa pagpakita sa imong gugma kanamo karong adlaw, pinaagi sa pagpalambo sa kinabuhi sa imong espiritu dinhi kanamo. Sa katapusan, nagapasalamat mahigugmaong Amahan, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Maria, inahan sa imong anak, nga maamong inahan sa kanunayng panabang. Mapasalamaton kami tungod sa tanang mga kaayuhan nga among nadawat, pinaagi sa iyang pangaliya. Nagaampo kami nga kadtong nangagi nga mga hatag, magdasi ka namo sa pagdugang sa among pagsalig sa imong mahigugmaong kaluoy, ug sa pagpangayo sa inabang sa among inahan. Amen. Pagampo kang San Roque, maluloy ang iyamot nga Dios, Ginoo Amahan nga mahigugmaon, gihatagan mo kami ug tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque, aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod labi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak ug tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal,
Ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga irihis ug dili binunyagan, managbalik ug moila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot na mo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, nanualwa sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon ug sa mga katuikan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunawalo sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa mga katuikan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunawalo sa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen. Himaya sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gyapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gagugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog niining santos nga misa. Ato sab nga apil sa ato mga pag-ampo sa ning santos nga misa, kini usa ka special intention for the fast recovery alang sa kayuhan ni Monsignor Orencio Hubak. Ikaw nga gipadalaron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianiharon pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyan uta kita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, tigpahiuli ug mahigugmaon sa katarong, kabiga nga nagkanimo ang mga kasing-kasing sa imong mga alagad, aron kami nga imong gilingkawasikan sa kangit-ngit sa pagkawalay pagtuo, dilin ta mobiya sa kahayag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. May pipila ka tawo nga nangabot sa Judea ug nanudlo sila sa mga kaigsuonan. Sila nag-ingon, dili kamo maluwas, gawas kon mudawat kamo sa seremonya sa pagtuli, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Kining pagtulon-ana, gisupak pag-ayo ni Pablo ug ni Bernabe. Busa, gikauyunan nga si Pablo ug si Bernabe ug pipila ka mga tinun-an sa Antioquia mangadto sa Jerusalem ug makikita sa mga apostoles ug sa mga kadagkuan bahin niining butanga. Busa gipagikan sila sa simbahan ug sa ilang pag-agi sa Phoenicia ug sa Samaria gitaho nila ang pagkakabig sa mga dili Hudiyo ngadto sa Dios. Kining balitaan nakalipay pag-ayo sa mga kaigsuonan. Pag-abot nila sa Jerusalem, gidawat sila sa simbahan og sa mga apostoles og sa mga pangulo sa simbahan og ilang gisuginlan sila sa tanang gibuhat sa Dios, pinaagi kanila. Apan may mga magtotoo nga sakop sa pundok sa mga Parisiyo nga mibarog og miingon, kinahanglan gayud nga tulion sila og patumanon sa balaod ni Moises. Ang mga apostolis ug ang mga kadagkuan nagtigom aron paghusay niining butanga. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Nalipay ako, nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, nga gingnan ako kanila, mangadto na kita sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sulod sa imong mga ganghaan, o Jerusalem. Nalipay ako, nga gingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingon usa ka syudad nga gipundok sa kahiusa. Ngadto kaniya nanunghas ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako, nga gingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo, diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan,
ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako nga gingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo man kinutugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaon ikaw, Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao'y tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug puluongan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo magkapamunga. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ug ako diha kaniya mamunga. Kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako, may sama sa kasanga, ngay balibag ug malaya. Pamuniton kini og dauban. Kung magpabilin kamo kanako, ug ang ako mga pulong magpabilin kaninyo, magapangayo kamo bisag unsa o madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon ini, kamo mahimong akong mga tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nagaingon ang Ginoo, ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ug ako diha kaniya, mamungag daghan. Kay kung wala ako, kamoy mahimo. Tinuuray, wala kayo mahimo ang tao kung siya halayo sa punuan nga mao ang atong Ginoo. Sa gingon sa Ebanghelyo, may sama ang usa ka tawo, siya nga walay Ginoo siyang kinabuhi, naisama sa usa ka sanga. Mamatay kini isalibay og dauban, kay ligi nalayo man sa punuan. Sa atong kabahin, ining panahon nga gihulga kita sa usa ka makalisang sakit, COVID-19. Unsa may mga gihimo nato aron kita isip mga magtutuo, isip mga sakop sa simbahan, isip mga sa punuan nga mao ang atong Ginoo. Unsa atong mga gihimo aron dili kita mahilayo o dili kita mahisalaag sa atong pagtuo. Usas magandang kong hinungdan, nganong gipadayon sa simbahan ang pagsaulog sa mga sakramento, ilabi na santos nga misa, bisan nining panahon sa dakong krisis sa atong katilingban, aron lagi nga ang katawhan dili mahimulag. Ang mga sanga dili mahimulag sa punuan, ang mga sakop sa simbahan dili mahilayo nining mong simbahan. Nga bisan pa nga sa atong panahon karon wala pa itugot nga magsaulog kita sa mga sakramento uban gayud sa usag-usa isip usa ka katilingban
Sa gihapon maningkamot usab unta kita nga kita mahiduol sa simbahan. Pinagi sa atong pag-apil, pinagi sa atong pag-uban. Nining pagsaulog sa mga misa bisan kini ipaagi sa Facebook o sa social media. Diya sa atong paghimo sa ingon adunay kita gihimo mga paningkamot nga dili kita mabali o kamaputol isip mga sanga. Kaya lagi kung kita dili maningkamot nga dili kita mahiduol sa Ginoo nga kita kanuna mahiduol kaniya pinagi sa mga pag-apil sa mga kaliugan nga atong gihimo sama nitong pagsaulog sa Santos nga misa pinagi sa Facebook ang mahitabo sa madugag sa madali malayo kita o mamatay kita diha sa atong pagtuo. Uban sa panabang panlaban sa atong mahal nga inahan nga atong gisaulog karon ng piyesta sa Fatima unta maningkamot gyud kita. Isip mga magtutuo, isip mga sakop sa simbahan, isip mga sanga nga dili kita mahilayo sa simbahan, dili kita mahilayo sa punuan. Bisan pa nining atong kahimtang karon maningkamot kitang konektado kanunay sa simbahan, konektado kanunay sa Ginoo. Aron nga kita diha sa atong pagtuo, mabuhi kita, mulambo kini mong pagtuo. O bisan sa atong panahon karon sa kahimtang ni maong krisis, mamunga kita daghan. Pinagi kang Hesus atong dalan ngadto samahan, atong dadon atubangan sa Dios ang mga panginahanglanon sa simbahan o sa kalibutan. O mayon kita, Ginoo, pakita kami sa dalan. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, tudloi kami ug ang tanang mga tao sa imong dalan nga makapaniguro kami kung asa kami paingon ug magpakabuhi sumala sa imong paagi, magbuhat sa unsay angayan ug maayo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, himuwa ang among dalan sa kinabuhi nga hapsay, puno sa kaangayan, kaluoy ug kaayo, nga mahimo kini sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, himuwa ang imong mga katawhan nga makakaplag sa dalan paingon sa kinabuhi ug kasing-kasing alang sa usag-usa, nga dili naunta kami magpabilin nga daw halayo sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, himuwa kami nga makakaplag sa dalan sa among kaugalingon, nga kami masayod kung kinsa gayud kami ug unsay among gusto gikan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Hesus, dasiga nga matag-usa ka namo ug nga diha sa among mga katilingban uban kang Padre Bas Oxtero, mahimo kami nga uban kanimo nga dalan sa kahayag ug gugma nga maghatod sa mga katawhan ngadto sa Ginoo, pinaagi sa among aktibong pagsalmot sa gagmayng simbahanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuhuan ug sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita kami sa dalan. Ginoo Hesus, among gitugyan ang among kaugalingon kanimo, kay siguro kami nga kini musangput kanamo sa makaluwas nga balay samahan, kay ikaw mauman ang among igsuon ug higala karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
Kinaigsoon pag-ampo ka mo ron ng ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo nga sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimay siya ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo itugot nga magmapasalamaton kami kanunay, pinagi nining mga misteryo sa Pasko, aron nga ang makanunayong buhat sa pagluwas kanamo, may mong tinubdan alang kanamo sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kininyo. Maanaw sab kanini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan nila pinagyud kano sa si Kristo gihalal nga among sakripisyo sa Pasko. Pinay kaniya mga anak sa kahayag na himugsungan na sa kinabuhing dayon ug alang sa iyang katawhan nablihan pag-usab ang magangaan sa langit. Ang among gud nga kamatayon na tuwos man sa iyang kamatayon ug ang among nga kinabuhi na banhaw pinagi siyang pagkabanhaw. Tungod nini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalagitan, niduyog pag-awit sa himno sa imong himaya, diya sa wayo hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil na nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, lawas ug dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyog paano mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nginhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Namnami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Namnami sa among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Kristo, imong anak.
Pinagi kaniawan kaniya og diha kaniya gihatagan na kanimo magahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita samahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan at agi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imong man ang gingharian ang gamugang himaya hangtod sa kahangturan. Ino Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala kundili ang pagsalig sa imong sibahan ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaosab kanimo. At ipakita ang atong paginigsunay, pinagdait manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kiniwang kuraro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-aampo kita. Ginoo kami nga malipayong midawat nining mga langit ng sakramento nangamuyo kanimo, nga madalaunta pinaginini ngadto sa kinabuhing dayon, din kami maglipay kadunay uban kanimo sa among mahal nga inahan, among inahan ug inahan sa simbahan. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang ginomanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tugdadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Orasyo Imperata, Diyos sa among Amahan, isangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta panalipdan mo kami batok niining hulga sa COVID-19, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus, nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Iyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos o dinuyugan sa gugma o kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita sa kasulbaran sa maong epidemya, mahatagan nunta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panamang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael ang Arkanghel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Orasyon. Rayna sa langit paglipay, Alleluia. Kay siya nga naghimo ka nga angayan sa pagdala, Alleluia. Nabanaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagabanaw sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot nga muyo kami nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo, mingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi kaninyong tanan.